mangita sa kubi. Uy, na may bagong beach karon diri sa mua. Playa, beach resort. Lah, magkuha dyan nga ni bay. Uy. Animal. Uhawa dyan rin ting init. Uy, lami adyo di ina mo gilubir. Uy. Maap. Kuha man po gumo. Kuha sa mga barkada. Kuha kaamot. Mangita sa pagupang ilisan bikit. Laina pa tanaw na mag-ingay kung purma. Uy, purma lang kayo pinormahan ba? Murag, ito ilang masakiton. Mag-ilis sa ko, mangita sa kudir. Uy, na may nuog. Kani sa tuhan. Winasa doon ako ng adlaw. Uy, gitagaan dyan ko nuog. Pero lang dyan ko, ang sudanan. Uy, tara. Saktuwa. Kabuhinas doon ako ng adlaw. Kita pagsudanan. Kita pagsinina. Saktuwa. Uy, okay na kayo. Suoton tayo. Murag, di pa man jud ilhan jud ko mga limusa jud ani da. Kay na, wapay ko nang lawas. Mangita jud ko uling bi kay ang ibutos ang maong. Sakto jud ni kay ibot ang naong jud kay nani uling. Yoy, murag na may padung mo ang ligo diri sa beach ay basin tayo tagakan niya tanig usagatos. Naghaw na. Dadato ka nang yaw. Sabayo. Oh, man naman siguro ni. Oh, ari na lang taligo bay. Awan, hiratan. Beach man eh. Layak. Bundok ko tayo ano, view. Hala. Luya po na makilumusay. Uy. Bay. Nakaisinsiyo na bay. Ako bay, wadyo ko'y kwarta diri bay. Ikaw bay, ikaw lay. Uhog bay, wadyo ko'y kwarta bay. Ayara bay. Kusang kuotong busag na paisinsiyo diri. Oh, namari ko sa gatos dahil bay katong sinsiyo dito sa tindahan. Oh. Kinin na natin yung hatan. Kalay ho bay. Na, makatabang niya. Oh, sige na lang. Ngayon mga kusang bakon mo. Uy, ako nga ni makilimusay eh. Ato lang tagatag sa gatos bay. Malay makatabang ni niya. May lang na bay. Ikaw bahala bay. Tara. Uy. Yes. Kalami. Nakadawat jud ko sa gatos. Yes. 20 piso na likuan kaya makapait akong hilubir. Yes. Salamat. Yes. Minusa ron nga ligo ng panahon na COVID man god. Uy! Ni panong diri. Yoy, mga ligo dito ni sila. Ay, asa mo? Mga ligo lagi mi guard. Mga ligo mo daw. Oh guard. Nagpila nag-entrance na guard. Nag-jess rin dong. Aw. Nag-jess na guard. Kabarado ra. Salamat guard. O sige. Salamat. Bintaha ka na ni Sod usa. Matay. Ayan na, uy, wala naman ni Agi. Wala naman ni Dungag. Usa gato sa jud ang kwarta. Kuha nga pa doon nag 20 lang, bisag 20 na lang jud. Pero makapalit na og gilubir kay lami kay inom kay init kayo ba? Matay ato ko sunahan bi. Ayoy, na naman yung kabuk ng lakaw pa panong diri. Basta mga ligo ni. Ako ni bantayan diri ba. Oy, guard. Oh, ngaligo tamig beach guard. Tagpilag entrance di ay. Jess, sa kao, Jess. Nag-jess? Oh, Ang ganin ni akong kwarta be. ang kwarta do pita. Sara ni.
Tagjis no? Oh, tagjis. Duha 20. Yay! Kansi Gustavo lang ni ang kwarta guard. Di mo kasod og 20 dong kay kasod ka sa akong amo. Yay. Sige guard, magbalik lami kay mangita lami paagi kay kaligo na lagi mi kayo das beach lagi. O sige, balik na mo dong. O sige, mabalik rami kay amalan ni dungagan ng among kwarta kay 25 centavos raman ni. Abi na tag 25 centavos rag o. Balik lami niya. Ngita sa mig paagi, mamaylo lang mi guro dito sa mga kaila dito. O sige dong, balik na mo dong kay mahal mo kog entrance call kay COVID na. Iyoy. Na may 100 ag masakit ton. Gihugan mas nangaligo. Ako ni Elisag 20 be. Ay, tabot tagot ni. Bisa ligo na to. Kiko man sa guard ag kwanda. Nilimusan sa buta. Tuan lang kang magingana buta. Ato po ng kuan basig na pinahabilin ana. Oh. Ato po ning iilis ning atong 25 centavos dito kay basig na panay nasud nas yang sudlanan. Napalay siguro na 20. Atong tanawon ta kay ara makasud jud tas beach. Kita ta paagi. Ini kita. Oy, nana magkwarta dong. Nanagard. Makasu na jud mi ngani. Sige. Oh, tara oh, bayad na mo. Tara bay. Dali kay mangaligo na tadayon. Bintaha, kay dahang nang nangaligo. Makapahuway na jud ko. Nanabit ako sa gatos bitaw gikuha ng buta. Huway sa ko. Ay, bintaha. Wala din na tao, daghanan niyong kwarta, klaro kayo. Ha! Animal! Aga kong sa gatos, na imong bensingi. Ang mangingilad. Laba pong nailad, animal. Ibig makapaitan ko gilobir. Bensingi na nabili nito sa gatos. Animal. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Wow! What's up mga kalubag? Salamat din kayo yung gilungan tanaw ang Benjo! shout out. Shout out time. Shout out tayo ko kay Anet Balongga. Shoutout dahil po ko ni Mariel Doblas.